Good morning guys, kung ato gaming mama sa Carmen. Good morning jung tanan guys, ato Miss Carmen kay katunay ni Arhi dari gahapon. Nagchat man nga madto ko sila sa Chocolate Hills og adtos ETB. Madto mi kay papud mi kadto danang nay ETB. Ang dad is Lexi. Yeah. Katong nari dari gahapon ba guys ng taga Garcia. Sila Ate Pearl ug si Ate Merna. Madto mi karon nakailis ta Lexi anda. Pananghin lang nanay ka, tatay. Ta. Ito na minay. Atulong sobe. Amin. Ako man na di ay. Excited food. Paglipasan. Dari di ay alay. Salamat ya. Uy, ayo pananag. Ay te, arang dugaya na mo, sorry ka jo. Dugay. Sorry ka jo te, arang dugaya na mo. Adi sa daruan. Biyahe lagi. Nilapas pagasud. Nilapas ay ito tiras niya. Wag klaro man tong konduktor. Ay sir. Ay te. Ay. Sorry arang dugaya nama. Okay ra. Hi Lexi. Uy, please ati. Please. Tita. Okay ba pag sakay ni na padong. Dugay laman kay inuras magkoan series. Paningat na sa ate. Paningat. Na ilang iro na. Taton ng hangin. Inom ko dito. Hi! Hi! Hai Toy Toy. Ay, ganito na lang tayo. Hindi sila ganahan yan. Init mo. Dari so padadal ka. Si Jamila. May yung cellphone isa lang. Lagi bata. Ako na hawad. Biling tak kami. Teh. Sekarang dia. Ha? Oh. First time din na ni, salamat. Baru masukkan ni. One mo yung vlog. Dia. Hi. Shout out to Dora and Yolese. Pas bulami kay busy man. Ay, kunulis. Toy. Mauwawon man. Ang mga senior citizen, mamatay. Bilang senior citizen sila, sila mamatay. Kami Coba
wag ako. Ha? Oh. Hi, baby. Hi, baby. Ayan, sa kapayang mainit. Init rabat eh. First time of my life. Pagsiliksian. Adla kami. Pag-drive na ganyan kaning ulpot man ya. Ini balikan mo. Oh, yan na. Mura na ang sakyanan. Diyan makukamaog sakyanan. Motor naman na.
Mayor may ang naibawan niya. Ginoo ko. Uy, ganap ko ka naman ang taon ka na. Trail, libit, trail. Samot taga Kuning Drive na. Ano ko? Sud. Si Kare? Okay, sud. Okay, sud. Okay naman, boy na, boy. Lubag yun. Boy. Okay, nice one. Okay, boy. Tindog. Wala ning nao. Ninja nakaabot mi dani. Di pang kabuhi oy. Di ko ka mao lagi skuan. Mag-drive ba? Namaot ko. Siksikan mo ba yung pag-drive? Labaw. Nag-drive, listen. Kalapok-lapok. Kadali ani di nang palago kay di sa ahang akon. Arbi. Yung buhaton mama, nagana man tanan mama. Ali mo to ba ato ba tanan? Dra. Nagana man tanan no. Dili la kay na siya at pang tiil niya. Habog pa.
Suragar, piginta na lagar. Piginta na. Ano? Salamat ka doon ni Moti ha. Salamat din Jote. Manggiuwawo na na. Tawag na be. Picture ko na be, picture. Ano sa ka? Ate. Ag mag-drive labaw pang di ko mau. Ako? Ay, be.
Ay, si ate. Nadlag ka, be? Ha? Nadlag ka, be? Ha? Nansa ka, be? Kalapok? Lapok mo dito itong gagyan, ha? Lapok, oy. Sagdira, na-enjoy mapunta. Himuwas ra. Himuwas. Adang sa kanan, guys. Yun na, be? Mamuna sa tag-wipes. Igahana. Igahana. Kaya kita ka dyan pagdaan ko. Ang basa mo na yung... Te, thank you, Kajo. Okay, salamat. Ay, ginuho. Salamat, Kajo. Salamat. Sir, thank you very much. Okay, bye. Te, salamat, Kajo ninyo, te. Uy, please, ano ate? Okay, bless. Okay, makita ka ta po. Pohon. Salamat. Asami. Amping mo, te. Salamat. Salamat.